Okay, mga brothers and sisters, na naputay tubagon karon ang video ni Latigo Umandam, usa ka defender sa Iglesia ni Cristo. Atong tubagon na pud ning iyang video sa iyang tubag pod sa akong niaging posted video. Ato sa siyang paminawon. Nakadumdum ba mo mga mahal namong mga viewers ni atong miagi natong video nga atong gihisgutan mahitungod atong pagkapalpak ni Jide Garaga sa dihang iya kong gi-challenge nga magpabautismo kuno siya, magpabunyag kuno siya sa Iglesia ni Cristo kung doon ako'y mabasa nga official nilang panudlo, no, sa simbahang Katoliko nga nagsimba sila larawan. Unya kay ato man tong naipakita, unya hangtod karon wala pa man gyud tubaga ni Jide Garaga. Ya wala po siya mingon nga magpadoktrina na siya sa Iglesia ni Cristo. So dunay may rescue sa iya. O kini si Silbert Adriatico Dunduyano. Atong paminawon kung sa iyang pag-rescue nakatabang ba ni sa simbahang Katoliko, no? Labi na gyud kang Jide Garaga, paminawon nato. Daghang mga magtutulong Katoliko ron nga specific ra gyud nga moingon nga kanang pagsimba sa Dios ra gyud na dili na ihatag sa larawan o ribolto. Okay. Pero dunay mga libro nga Katoliko nga gigamit tong karaan nga English. But ipasabot bisag nagtahod lang kag larawan o ribolto, worship ang gigamit. Gustong palutawon ni Silbert Dunduyano nga kadtong mga libro nga dunay banggit dito nga pagsimba ngadto sa larawan ilang ginanggiangkon kadtong pagsimbaha dito nga termino kuan lang kuno to pagtahod mo na ilang gingon nga veneration lang daw to, mo na iya ang palusot ha, veneration, pagtahod lang daw to. Paminawon ba nato? Mo ni ang gikutlo ni Latigo. Okay, nga ang larawan gisimba pero actually ang buot ipasabot ato gitahod. So kadto daw gikutlo nako nga ilang libro, ang libro nga gihisgutan man gud ya katong gisulat ni Enrique Dimon, no, nga usa ka libro nga sa mga nagtudlog katisismo. Dunay gihisgutan dito nga ang terminong pagkagamit kung ating sinasamba ang larawan ni Kristong napapako sa cross. So kadto kunong pagsimba nga termino ditong gigamit, pagtahod lang kuno to, matod ni Silbert. So meaning sumala sa ilang explanation, sa ilang paliwanag, pag-iingon ko nung pagtahod, kanitong pagsimba dito, veneration lang kuno to. So, unsa pagyud ang iyang paliwanag? Doon na ba'y pagsimba nga ngadto sa larawan nga dili veneration? Naa ba na siya? Paminaw na to si Silbert. Pero dili simba ingon nga Dios, simba nga veneration lang. Simba lang lagi daw nga veneration kadtong pagsimba sa larawan nila, no? Dili lagi kuno to pagsimba ingon nga Dios. Tika muna, unsa man day nang pagsimba ingon nga Dios? Naa sila explanation ana sa lain nilang video nga ang gitawag nila gani ana latria, no? Or adoration. Pero kana kunong gisgutan diha kuno sa libro nga akong gigamit o sa uban bang mga libro nga siya mismo nakaibaluman, kana kunong pagsimba diha nga gigamit, kung sa English kunong gamito na siya, worship man kuno na gihapon sa karaang English. Pero kana kunong worship diha ang katumbas kuno ana ay veneration lang, pagtahod. Kay kana kunong pagsimba ngadto sa Dios, kanang gitawag nila adoration or latria, pagsimba lang kuno na sa Dios. Pero ang pangutana karon, tinuod ka nga kanang ilang pagsimba sa larawan ay pagtahod lang, veneration lang, dili adoration or latria? Tinuod ka ni? So atong pangutanon nilang libro kay kung sulti-sulti taligwa tay basihan, mahulog man na siya nga atong gibutang-butangan o atong gidaot. Pero tungod kay di nato buhaton ang pagpangdaot, atong ipakita ang libro, no? Libro gyud nila. Unsa man nga libro? Diara. Catechism of Summa Theologica ni St. Thomas Aquinas. Dili ni basta-basta ning nagsulat ani. Ila ning ginailang santo, no? St. Thomas de Aquinas.
atong basahon kining nakasulat din hininimong libro. Ayan, kanang naitagis, no? Kanang naitagis. Usa na siya kapangutana kay kining katikisim, pangutana tubag man pangutana tubag. Unsa iyang gipangutana dinhi, no, ni Thomas Aquinas. Ingon siya, must we honor with the adoration of latria, the images and pictures of Christ? Pangutana. Unsa itubag niya? Yes. So klaro kayo, giangkon o gidawat o gitudlo gyud sa katisismo sa simbahang Katoliko nga duna sila'y pag-worship, adoration, worship of latria, no? Pagsimba, ingon nga Diyos daw ang tawag nilang terminong gigamit asa man nilang gisimba ang latria? Ngadto sa images and pictures of Christ. Klaro kayo na, wala miingon si Thomas Aquinas nga no. Latria gyud ang iyang gimendiri. Busa kanang gingon ni Silbert Dondoyano nga kana kunong worship diha sa image of Christ, sa larawan ni Kristo katong sa gisgutan sa kining libro ni Enrique Limon, kung ating sinasamba ang larawan ni Kristo, dili kuno to siya kining adoration kundi veneration daw to. Di nagsumpaki ni si Silbert Dondoyano kining ilang santo, no? Unya katikisi man nila kinsa may tuhuan day nato, kini sila o kining ni ang ilang official santo pag yun munang kamo mga higala ayaw gyud mo patunto aning mga safety. Ayaw mo patunto kay kaluwasan man atong gipangita ka. Unya musunod lang ta ani nga sila mismo. Okay, atong pasalamatan sila Tigo nga doon na siya gitubag sa akong tubag po sa iyang video sa miagi. Ang atong una lang paghatag og preliminary tubag, wala niya ma-plastar og ayo ang explanation nako sa adto nga video. Gani wala niya tanduga ag mga bersikulo nga akong gigamit nga sa Biblia sa Old English nga usage anang pulong worship, mahimong gamito ng pulong worship sa pagpasabot lang og veneration alang sa mga santos o sa ilabang mga larawan. Bisan gani hari, wala tanduga ni Latigo Umandam ang mga bersikulo nga akong gigamit sa Biblia mismo nga sa daang English mahimong gamiton yun kanang pulong worship o pagsimba sa ato ng paghubad sa pag-honor o pagtahod lang sa mga santos bisan sa ilang larawan. Okay, basta santos. Ang akong gi-example ato kadto si Hari David sa 1 Chronicles chapter 29 verse 20. Ang Dios gisimba og ang hari nga si David. Okay, kadtong simba ni David dili to pagasabton nga latria tungod kay dili man Dios si David. So sa exegesis nga Katoliko, pagtahod lang o veneration. Naapay laing bersikulo katong sa Daniel 2:46 nga si Daniel gisimba ni Nabucodonosor. Dili to sayop ang pagsimba ni Nabucodonosor ni Daniel tungod kay wa man siya magtuo nga si Daniel mao'y Dios, pero iyang gisimba si Daniel, di ba? Kay kung gisimba pa niya si Daniel ingon nga Dios, di badlungon unta siya ni Daniel. Sama atong sa kaso ni Cornelio sa dihang gisimba siya si Pedro sa dihang gisimba siya ni Cornelio, gisabot ni Pedro nga pagsimba to nga latria o sa Dios lang, maong gibadlong ni Pedro si Cornelio. Basta sayop nga pagyukbo ang musantop gali sa huna-huna sa giyukbuan natural. Okay, so mao na nga atong natagaan og pamatuod nga naay paggamit sa pulong worship sa karaan nga bokabularyo o English na mahimong gamiton ang pulong simba sa pagtahod lang ang buot ipasabot. Okay. So sa larawan mao na
larawan sa mga santos. Dili lang nato ilatria kay dili man Dios ng mga santos. Karon iyang gikutlo ang sinulat ni Thomas Aquinas nga ako kunong gisupak kay naa may pagsimba sa larawan. Naipagsimba sa larawan nga latria gyud. Pero ang iyang gitumbok si Jesus Christ. Si Jesus Christ God naaman siya kinaiya sa pagka-Diyos o Diyos man si Jesus Christ base sa pagtuong Katoliko. Diyos man siyang nagpakatao. So, nganong nakaingon man siya nga gisupak nako si St. Thomas Aquinas? Nga ang gipasabot ni St. Thomas Aquinas ang larawan ni Jesus Christ, figure man ni Jesus Christ nga Diyos. So, sa gipasabot ni St. Thomas Aquinas, di kumusupak ana kay nagtuo man ko nga si Kristo Diyos. Now, sa una lang na akong video, nakaingon siya og nisupak ko ni St. Thomas Aquinas kay wala na ko gigamit ng pagfigure o pagtumbok sa pagka-Diyos ni Kristo. Nag-emphasize ra ko ato sa per larawan lang ba nga akong gi-generalize uban sa mga santos. So kung kana ra gud atong i-emphasize larawan lang o ribulto lang og mga santos, kung atong i-usa na sila, dili gyud dato gamitag latria. Okay, kay ngano ma-idolatry man kung hasta ag mga santos ilang mga larawan i-latria gihapon nato, ma-idolatry na makasupak ko sa doktrina ng Katoliko ana. Pero kung maghisgot ta sa larawan ni Kristo, unya atong ipasabot ang figure nga si Kristo nga Dios, so latria. Kaya lang og duliya lang nga si Kristo Dios man. Dios man si Jesus Christ. Okay, so mao na nga wala na ko supaka si St. Thomas Aquinas. Now, siguro mangayo lang kog dispensa sa una na kong video kay wala na ko ni maapil. Wala man gud po na ko ni giandam. So, niadtong higayuna nakapokus lang ko sa larawan sa mga santos nga kung doon na may paggamit sa pulong simba pahinungod nila hasta sa ilang larawan ang gipasabot ana daan nga English. Kay sa bag-ong English ako naman ning paliwanag na explain nako ni og ayo sa una na kong video nga gituki nako ning pagsimba. Nga sa bag-ong bokabularyo sa English kanang paggamit sa pulong simba sa Dios region na dili na nato na gamiton sa veneration. Kay ang veneration na lang. Okay, or pagtahod. Ang latria sa Dios lang o pagsimba nga para sa Dios lang. Mao na nga ako na ning na-explain sa unang video. So mao na wala na ko supaka si St. Thomas Aquinas. Wala lang magkalima o ang pagsabot ni Latigo sa akong presentation. Siguro mga lang kog dispensa kay sa una na akong video wala na ko gi-figure ang larawan ni Kristo sa iyang pagka-Dios. So meaning nakapokus lang ko sa larawan lang yun nga walay pagpunting, pagfigure, pagtumbok sa pagka-Diyos ni Jesus Christ. So meaning dito ra ko nag-focus sa larawan lang or mga santos, siyempre dulya ra gyud, di gyud na ilatria. Okay. Pero kung i-specific na to ni Jesus Christ, so kung mag-figure na ta sa tibuok pagkatao ni Jesus Christ, so siyempre matumbok yun na to ang pagka-Diyos ni Jesus Christ. So kung i-figure na to ang larawan ni Jesus Christ sa iyang pagka-Diyos, so therefore latria. So wala ko supaka si St. Thomas Aquinas Latigo kung makuha lang ang context. Gawas kung parehas ko ninyo, wala ko magtuo ni Jesus Christ nga Dios. Okay, gani kung ato ning itandi sa inyong doktrina sa Iglesia ni Kristo, mahulog man nga kung gisimba ninyo si Jesus Christ unya dili Dios. So unya kung ang meaning sa simba ninyo latria ra gyud, kanang sa bag-ong English na ron, so meaning gasimba dai mo og dili Dios. Siguro nakahinumdum ko sa inyong tubag, sa inyong pasugo, nabasa na ko na og sa wali sa inyong mga ministro
nagsimba mo ni Kristo dili ingon nga Dios siya, kundi tungod kay gisugo sa Dios nga simbahon siya. Mahulog na kung atong tuhuan nga klase sa doktrina, kung mutuo ta na murag atong gihimuan ng Dios og doktrina nga sa likuot o dili angay tuhuan, o murag ang Dios inyong gipalutaw nga nagdoktrina og supak sa unsa insakto. Nga naman, laliman ka, gisugo mo sa Dios nga simbahon si Kristo sa tao lang nga dili Dios, nga sa Biblia Dios ra may simbahon og kanang highest form of worship, kanang latria nga pagsimba sa Dios ra gyud niya. So kung ang inyong pagsabot sa simba latria ra gyud, unya inyong gisimba si Jesus Christ og latria nga dili siya Dios, sa tupa nagsimba na imong binuhat lang. Nga sa Biblia kanang binuhat og kamot o kanang binuhat lang, creation lang, dili man na angay simbahon og latria. Di ba? So mao na kami sa Katoliko, kung nagsimba mi ni Jesus Christ, tungod kay Dios siya. Dili lang tungod kay gisugo ta sa Dios nga simbahon siya. Dios gud siya, kay Dios gud siyang nagpakatao. Laro kay na sa Juan 1:1. Sinugdan diha na ang amahan nga Dios. Ang pulong diha usab nga Dios pod. Dayon sa bersikulo 14 nagpakatao. So kining pulong nga Dios nga nagpakatao mo man si Jesus Christ. O Dios siya nga nagpakatao. So mao na nga mangayo lang kog dispensa sa una na kong video nga wala na ko gipigure ang larawan ni Jesus Christ sa iyang pagka-Dios. Ni focus lang ko sa larawan lang. Dayon akong punting pod sa ubang mga santos. Siyempre kung atong i-focus lang, i-figure na to sa ubang mga santos, dayon larawan lang, so di yun na to gamitag latria. Okay, pero kung mo specific kita ni Jesus Christ, so sa iyag yung pag yukbo na to niya, so dapat atong gamiton jud ang kang sintama sa kinas, atong itibuok yun nga ang pagsimba na to niya latria yun. So bali ang larawan figure lang, ang pagfigure na to sa larawan ni Kristo Dios. Ang figure o ang gitumong ba, mayong kog figure, gitumong. Ang gitumong nato sa larawan ni Jesus Christ, ang Jesus Christ nga Dios. Pero kung larawan sa santos, for example ni Mama Mary ba, kung musimba ta sa iyang larawan, kung daan nga English, sabto lang nagveneration. Pero sa bag-ong English, dili pulong simba atong gamiton kung si Santa Maria may atong simbahon. Dili simba ang gamiton nga pulong, kung dili veneration lang. Okay. Sa ako laging explanation sa una na akong video, sa bag-ong English, i-specific lang nato sa mga santos o sa ilang mga larawan ang veneration. Unya ang latria sa Dios. Wala na ko supaka si Saint Thomas kay Dios man si Kristo. So mangayo lang kog dispensa sa una na kong video nga wala na ko gipigure ang larawan ni Kristo sa pagka-Dios niya. So meaning naguna-huna lang ko atong higayon na og kanang pagyukbo og larawan sa mga santos pa, o si Kristo wala ba nako gi-connect, wala nako gi-figure siyang pagka-Dios. So mo na latigo, wala nako supaka si Saint Thomas Aquinas sa iyang context sa pagpasabot ato. Ang prueba ana tungod kay nagtuo ko nga si Kristo Dios. Gawas og ako magtuo nga Dios si Kristo sama ninyo. Okay. So mahimong makaingon kag kontra nako si Saint Thomas. Kamo may ni kontra ni Saint Thomas. Okay, dili ako. Kay wa mo magtuo nga si Kristo
Dios. Ako nagtuo man ko nga Dios si Kristo. So mao na. So naara sa mga viewers nato kung hain ang mas bugat nato og reasoning about ani nga issue. Ako lang hangyoon ang mga nag-view ani nga video nga tan-awan niyo tong unang video nako before ani. Katong gi-explain nako ngano ang pulong worship sa atong bokabularyo karon o sa bag-ong English gi-specific lang nato, giusara nato pagtumong ng pulong kanang simba sa Dios lang. Pero sa karaan nga English mahimong gamito na nga pulong pagpasabot sa veneration lang o pagtahod. So mo na nga na ay mga libro gani wala pang kutloan ni Latigo, siguro wala siguro siya ato nga katong nagtumbok lang sa mga santos. Siya ni diretso siya sa iyang referensya ni Jesus Christ. Then iyang gi sabong sa akong statement sa unang video nako kay ang unang video nako nagtumbok raman sa larawan ug sa mga santos. Bisag katong larawan nga iyang gikutlo sa reference si Jesus Christ. So wala nako manggod gi-connect sa pagka-Diyos ni Kristo. Mao nang hingpokus lang ko sa veneration. Pero kung atong ipigure ang larawan ni Kristo sa iyang pagka-Diyos, siyempre latria. So sa context ni Saint Thomas Aquinas, wala nako supaka si Saint Thomas kay nagtuo man ko nga Diyos si Kristo. Dili man pud makaingon si Saint Thomas Aquinas ato nga latria ang pagsimba sa larawan ni Jesus Christ. Dili kaingon si Saint Thomas ato kung wala siya magtuo nga si Kristo Dios. So karon Latigo dugang nako nga argument ani kung atong itandi sa doktrina ninyo sa INC ni Felix Manalo. Ang inyong rason nganong gisimba ninyo si Kristo tungod kay gisugo mo sa Dios. So kung kana ra himuon ninyong rason inyong gihugawan o inyong gihimong illogical day ang Dios. Kay pasimbahon man day mo sa Dios og dili kanang pasimbahon man day mo sa Dios sa pagkamao nga dili Dios. Nga ang inyo ra bang sabot anang pulong simba latria highest form of worship kay wala man mo'y pagpasabot anang pagtahod lang o veneration. Wala man mo ni gamit atong historical usage sa pulong worship nga nagpasabot lang og veneration. Kaya ang inyong pagsabot anang pagsimba o worship latria ra man gyud. Mo bitang supak mo kung mo venerate mi sa mga santos kay ang kanang pagyukbo para ninyo o pagsimba sa Dios ra man gyud na. Pero ngano man nga nisimba man mo ni Jesus Christ kung dili siya Dios. Usa ra inyong rason ana tungod kay gisugo mo sa Dios nga simbahon. Sa ato pa sama ra di ay nga ang Dios gisugo mo niya og pagsimba sa illogical nga pagsimba. Kay nganong pasimbahon man mo niya pasimbahon man mo o pagkamao nga dili Dios nga sa Biblia Dios ra may simbahon og kanang latria, highest form of worship. Klaro na sa gipasabot kay nasa unang sugo, ayaw pagbatunog laing Dios gawas kanako. So kanang kinatasan yun ng Dios. So ang atong pag-honor o pagtahon niya kinatasan yun supreme latria, highest. Unya ang inyong girason nganong musimba mo ni Jesus Christ bisan dili tao, bisan dili siya Dios sa inyong doktrina. So gihimo din ninyo nga ang Diyos di ay gatudlo ninyo og illogical. Anong illogical? Kay gipasimba man mo sa Dios og dili Dios. Nga ang inyo ra bang sabot anang pulong worship o simba latria ra. Wala mo'y dulya. Wala mo'y pagklasipay nga dulya o pagtahod lang o veneration nga ubos lang. Di ba? Kay sa Katoliko God gi-qualify man na kay sa Daniel 12:4 God ang kahibalo maglambo man sa to pa mo evolve mo lambo ang kahibalo. So mao na nga ang Katoliko dunay development of doctrine. Sa una dili ta ka basa panahon sa mga apostol nga nigamit sila pulong Trinity, nigamit sila pulong
kanang gi-qualify ng latria, hyperdulia ug dulia, wala magamit ang mga apostol ana. Pero pag abot sa panahon kay naa man lagi development, gitagna man na sa Daniel 12:4 nga ang kahibalo mag-uswag o maglambo unya duha ra man ka klase ng kahibalo. Secular o religious o pang-religion. So mulambo mo kuno ng kahibalo, so mao na nga naagi development of doctrine. Sa inyo lang kay agi anang doktrina ninyo nga sola eskriptura, supak yun mo anang development of doctrine. Pero diha na maghimutag laing topic anang asa gyud insakto ana. Kana bang ang doktrina maglambo o walay paglambo nga unsa toy pagplastar nila sa doktrina sa una katurag yun, walay development. Pero di man ko mutuo nga kung musupak mo mga iglesia ni Kristo og development of doctrine, kung musupak mo ana sa ato pa wala may pag-develop, pero wala ganinyo na magsunod. Pananglit kung musupak mo og development of doctrine sa ato pa stagnant o gun sa to sa una maura gyud. So sa akong pagduki-duki sa inyong doktrina sa iglesia ni Kristo, wala man po ninyo na matuman kanang Bible ra gyud. Ngano man kay bisan sa inyong gipanulat sa pasugo nagamit man mo mga presentation sa pagtuo nga wala sa Biblia. For example, kanang inyong leader sa inyong simbahan, tawgo ninyong executive minister, ang mga apostol wa man gagamit ana. Then ang mga apostol sa ilang panahon, kung magtudlo sila, wala sila mag-publish og pasugo kay wala pa mo printing press sa ilang panahon. So wala gali ninyo masunod ng inyong kaugalingong doktrina kanang inyong interpretation sa unang Korinto 4:6 nga ayaw pagpakapin sa unsay nasulat na. Kung inyong buot ipasabot na sulat na sa Biblia, pakapin na hindi tuhuan. So kung sakto inyong interpretation ana, matamaan mo ana o wala din inyo na masunod gani. Inyo nang iatake sa Katoliko pero maigo pod mo. Ngano man, nagamit man og mga pulong nga kapi na sa nasulat sa Biblia. Kanang executive minister, kanang pasugo magasin kapi naman na kay wala pa man nag-publish og pasugo magasin ang mga apostol sa ilang panahon kay wala pa man na-invento ng printing press sa ilang panahon. Yan ang ilang Biblia pod o kasulatan sa una, wala pa may chapter o verse. Unya wala pa may makanonize pila ka basahon ang New Testament. Ma-finalize ang ihap. Mga obispo na may nag-finalize ana sa Council of Rome 382 AD. So mao na latigo ang atong apasumpay ana. Kay nganong ako ning gi-appeal kining development kay ang Katoliko sa iyang paglambo sa iyang pagsabot anang pulong yukbo ni develop gyud nga mogamit gyud tag mga termino nga i-qualify unsa nang pagtahod sa mga santos ug sa ilang larawan ug sa Dios. Ang sa Dios itaas gyud nato latria. Mo bitaw nga kung makasala kag kanang idolatry mo na tawgon siya idolatry kay kanang latria nga honor sa Dios raman na. So kung atong yukbuan o simbahon ang larawan ba sa santos o bisan unsang butang nga dili Dios, atong tahuron o simbahon ingon nga Dios o ilatria na to, idolatry gana. Pero kadtong pagsimba nga gipasabot ni Saint Thomas Aquina sa larawan ni Kristo, dili na sa idolatry tungod kay ang gipunting ana, gifigure anang larawan ni Kristo, ang Dios man na si Kristo. Ang Dios di man makita o man material nga bahin, pero nagpakatao man siya, so doon na siya material nga bahin. O bitong Dios ug tao. Sa iyang pagkatao doon na siya material nga bahin, doon na siya unod og bukog. Sa iyang pagka-Diyos, siyempre, wala siya unod og bukog. Pero ma-attribute ni mo itong iyang unod og bukog, ang iyang pagkatao sa iyang divinity, kay usa raman iyang person, divine.
si Kristo ra nga Dios adunay duha ka kinaiya, Dios ug tao. Ang Amahan og Anak, ang Amahan og Espiritu Santo wala sila'y human nature. Spirit lang yun. Ang Amahan og Espiritu Santo walay unod og bukog. Diyos lang yun sila. Okay. Si Kristo ra ang dunay laman at buto kay nagpakatao man. Kuha ninyo na latigo. Okay. Now, sa sunod siguro mga videos nako, atong isa-isa ko ng inyong objection may tungod sa divinity of Jesus Christ. Okay. So, balik ko na ko latigo. Wala na ko supaka ang konteksto ni Saint Thomas Aquinas. Kung nag-ingon siya nga ang larawan ni Kristo simbahon. Ngano? Tungod kay ang larawan ni Kristo figure na sa iyang pagkasya nga Dios. Katong unang video lang nako, wala nako na gi-emphasize kay nag-focus raman ko sa larawan og sa ubang mga santos. Okay, manang mga ikog dispensa nga wala nako na gi-appeal og explain. Siguro gipaabot pa nako nga motubag ka parang ayha na din nako na ayha na nako ni itubag. Okay. Ug unsa pay kulang ani sa sunod na pud yung video nako. Okay, ako sang ipadayon ning imong video. Mo dili man sila matinud-anon sa ilang pagpanudlo. Lahi ang ilang gitudlo, lahi sa pang gitudlo sa ilang mga opisyal, sa ilang mga authority. Dan kamo ang maghuna-huna mga madamong mga viewers. Kung asa mo, magpabilin pa ba mo ng reliyon na? Pero kung ako ninyo, maipay muhawa mo diya. Okay. Atong sabton sila tigo kay sa akong sabot sa iya di lang ko maghuna-huna og negatibo kay duha man gud ni ka klase o kining magistorya ta og against sa Katoliko, honest mistake og kanang tinuyuan yun. But pasabot dunay mga dili Katoliko nga magsupak-supak sa Katoliko bisag kahibalo sila nga Katoliko ang tinuod. Sa personal siguro nga reason nila nganong ilan ang gibuhat bisag kahibalo sila nga Katoliko may original nga simbahan pero tuyoon lang yun nilang supak. Pero naamay mo supak sa Katoliko nga honest mistake kanang para nila sakto sila. So parang dili ko kanang masipyat og judge ni Latigo nga tinuyuan ba ng iyang sayop. So for the benefit of the doubt, ako lang i-charge si Latigo nga honest mistake. Nakaingon lang si Latigo ana kay wala pa gyud niya masabti gyud ang tibuok ay sa doktrinang Katoliko. Pero sa ato abi man niya og gisupak na ko si Saint Thomas Aquinas sa context niya. Kay sa una na akong video, wala pa na ako gipigure ang larawan ni Jesus Christ sa iyang pagka-Diyos. Dito ra ko nagpunting-punting sa ubang mga santos ug sa larawan lang per se. Okay. Murabag ako bang gitabunan ang pag-ingon larawan ni Jesus Christ, murag akong gikat diha atong una na akong video. Wala na ako gipigure iyang larawan sa iyang divinity. So wala na ako na ma-appeal og explain. Siguro gituyo ra pod siguro ni sa Ginoo nga wa sa nako matibuok pagplastar para nga mo react si Latigo, then ayha na pod dayon ako sumpayan. O mao ni murag na to be continued ba, mura ba og teleserye ba nga dili po nimo makuha sa usa lang ka part, then makuha nimo ang tibok istorya kung masumpayan na ang salida. Ingon ani ang nahitabo. So mangayo lang po kog dispensa kung wala dito matibuok dayon ako. Now, bali lesson lang ani sa mga viewers ani nga mo mga video ni Latigo nga dili sa ta mo conclude dayon sa usa lang ka part, usa ka bahin nga presentation. Kay mahimo man nga naay nakulang sa una natong presentation. Unya mapun-an sa sunod natong presentation kung dunay reaction. Kay naman ko uban nga mag-explain ta, then pipila ra ka objection atong natuki. So kung wala pa nato matuki ang laing objection, so syempre di nato ma-discuss. Pero sa ani karon dili nako ni madugangan
ug explaining about nga kining nga topic, kining nga issue about sa pagsimba sa larawan, kung wala mo react sila tigo og ingon ani. Nga kadtong pulong worship o simba, ni focus lang ko sa mga santos ug kanang sa larawan lang. Nya kay larawan man dito ni Kristo, so dapat i-figure na to sa tibuok Kristo. Meaning sa iyang pagka-Dios. No. Kay Diyos man siya. Kay kung mo-focus na ta siyang pagkatao, so dili gyud siya dapat halara na tong latria. Di ba? Kay kanang latria sa Diyos ra gyud na. Mo bitaw nga mo ni akong pangutanan ninyo mga iglesia ni Kristo o ninyo latigo tubagan ni sa mga umaabot ninyong video. Kung nagsimba mo ni Jesus Christ nga dili siya Dios, ang inyong gihimong rason tungod kay gisugo mo sa Dios, sakto ba nga moingon ko nga sama ra nga ang Dios di ay nagtudlo ninyong doktrina nga illogical? Ano man? Sayunan yung mga viewers, sayunan ka. Nagsimba sila ni Kristo nga dili Dios. Nga sa Biblia, kung simba gani nga pagpaka-Dios, sa Dios ra gyud na. Mo bitaw nga simba nga latria sa Dios ra na unya anong ihatag man nimog tao. Sa tao lang. Nya kung di mo mogamit og lang sa tao, nga kanang simba nga latria sa Dios ra man gyud na. Sa doktrinang Katoliko, logical yun. Kay nganong gisugo to sa Dios nga simbahon si Kristo, tungod kay Dios man si Kristo. Dili tungod kay tao. Okay. Kay kung maingon tag tao, binuhat ra man na. Naabagoy binuhat nga simbahon og latria. Akong iklaro gyud ng latria ha, kay usay mag-ilog-ilog sa kung unohona ning Old English, karaan nga English, kay bisan ang King James Version gani, wala man na gidelete, wala man na usba na. Si Daniel gisimba. Na sa Daniel 2:46 nga ang but ipasabot ana veneration raman o pagtahod. Kay dili man Diyos si Daniel, nya gisimba. Bisag tanaw ninyo ng inyong King James Version sa Daniel 2:46, di ba? Si Daniel gisimba ni Nabucodonosor. Wa malagi na ilisdi diha ng sa King James, ambot sa New King James kung giilisda na ba na og terminology. Kay sa karaan jud nga English katong 1611, katong archaic English, ang pagtahod ni Daniel ni Nabucodonosor simba gyud ang gigamit nga termino. Nahibulong man ganin ko nga nganong wala tandugan ni nila tigo. Dapat yan ing tandugon kay ngano man. Kay kung sayop ang Katoliko nga pag-analyze ani nga topic, so ilang i-refute to. Wala man gi-refute ni Latigo siyang video. Wala man ni ribata tong akong explanation nga sa karaang English kanang pulong worship o pagsimba pwede na gamiton sa pagpasabot og pagtahod lang o veneration lang. Wala ni ribata. Wala ni tandugan ni Latigo. Ang nidiretso lang siya atong kang St. Thomas Aquinas. Kay wa man gud nako ma-plaster ang context ni wa man gud nako ma-plaster atong una nakong video ang context ni St. Thomas Aquinas. Sa to pamurag naghimo sa kog part 1 ato. Okay, kaya naman kay kulang man tong akong explanation. So ako lang tong i-charge katong nagsunod na mo nila Tigo kining among discussion nila Tigo. So akong ingno na lang nga katong unang pag-discuss na ko ani part 1 to. Ang part 2 kini. Kay natuki naman ako ning iyang objection nga wa na ko matuki atong unang video nako. Okay. Sa rason lagi nga katong unang video nako ni focus ra ko sa larawan ug mga santos. Siyempre, kung mo-focus tag larawan og santos, duli ara gyud na. Kay dili man gyud pwede halaran natog latria ang mga santos ug larawan lang. Pero kung larawan ni Jesus Christ, so kung ipunting nato sa tibuok Kristo nga Dios man na,
Diyos gud og tao, so latria. So kung sabto na to ang context ni St. Thomas Aquinas, wa na ko supaka si St. Thomas Aquinas. Sa rason nga nagtuo po ko parehas mi ni St. Thomas nga Diyos si Jesus Christ. Pero kanang inyo sa Iglesia ni Cristo, questionable na. Atangan ako unsaon ninyo na pagtubag latigo. Nga nung gisimba ninyo si Jesus Christ, nga sa inyong pagtuo ni Jesus Christ, dili man siya Diyos. Kay balon ako unsa inyong tubag ana. Nisimba mo ni Kristo, dili tungod kay Diyos siya. Nisimba mo kay gisugo mo sa Diyos. Na nga mong komentaryo ana, sa ato pag-doktrina day ang Diyos ninyo og illogical. Kaya nga nung pasimbahan mo sa Diyos og dili Diyos. Nga ang inyo ra bang meaning anang simba, latria ra. Wala may pag-qualify nga naay veneration o pagtahod. Bimo ni akong atangan latigo. Tubagani nga argument. Kaming mga Katoliko ga simba mi ni Kristo tungod kay dili lang kay gisugo mi sa Dios Amahan. Nagsimba mi ni Kristo tungod kay Dios man siya nga nagpakatao. Dios man siya. Mao nang sa among pagtuo nganong nagsugo ang Amahan nga simbahan si Jesus Christ tungod kay Dios si Jesus Christ. Oh. Nya kamo ang inyong rason nga nisimba mo ni Kristo dili man tungod kay Dios siya. Ang inyong gihimong rason tungod raman kay gisugo mo sa Dios. Sa to pa di ay samara di ay nga gitudluan mo sa Dios og doktrina nga illogical kay nganong pasimbahon mo sa Dios og dili Dios. Nga ang inyo laging meaning anang pulong simba latria raman. Wala man may pag-qualify nga veneration. So mao ni ang atong tubag sa imong kuan latigo. Okay? So ug unsa pa may kulangan ay sa sunod na lang nga video. Sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.